What's up guys? Welcome to this video ug karon mag-ubanta sa lain na pud nga hugna sa atong fishing vibe. Ang atong episode karon is very special because this is the most highly requested topic. So shout out sa atong mga followers from Eastern Visayas, especially sa Samar, Cebu, and Davao and Butuan. So karon, dili na nako dugayon. Tara, mag-ubanta. What's up mga kahabi? Again, naana po ta sa ato ang bag-ong episode nga kundiin atong sutaon kung unsaon pag-breed sa isda. Pre, asa kita karon? Karon nata sa Taguluan. Dool ra ni sa ato tulay. Makita ninyo, makita man siguro ninyo ang tulay, di ba? So, kung mo bisita mo diri sa lugar ni Jum Kuso, dool ra sa tulay. Ilado pud ni siya sa iyahang breed nga Spartacus line. So mga kahabi, tara let's. Ayo, oy. Isa sa landmark na itindahan ha. Okay, nara. Ang banggiitang breeder. Yawa, banggiitang breeder. Banggiitang breeder, Spartacus line. So, sir, magpatulong tami as a new hobbyist, magpatulong tami sa imong mga tips lang, gamay nga tips sa pag unsaon pagbreed sa kining goldfish. Way gamay-gamay nagko, tara. Nagko. La. Aside sa goldfish, gaboy po kong koi. At the same time, gabreed po ko. So, muna akong holding tank sa akong mga kois. And, bawagan ato gulistic puppy. Para manggawa sila, rice. Ang uba na is imported, pero walay certificate. No, gabo din is certificate, birth certificate. Alright mga kahabi, tanawa ba eh. First time na ko naka-encounter ug inani ka close sa mga dagko kay koy sa tinuod lang karon pa ko kakita ug inani kadagko nga mga koy dako na mong dinay akong bagtak talawa mo sus pero mas dako pa gini sila ya di ka maibog ani pre aw makasulti lang siyang koy gwapo gyud kayo then pohon makinani unta ko kani pila na ni katuig sa imo ang edad ani sa uban is naa sa mga 4 years old napay 3 napoy 6. Taas gyud ay kinabuhi gining koy ba? Mas pagyud pa nimo dako ang koy. Magdepende sa gyapon sa ilang jeans gyapon. Oh, silang jeans. Pati po sa space or okay lang inani nga space. Dili ba ni siya crowded inani? Ang technique sa kwan sa kani basta magbuhi kag koy. Bahala pa og gamay mong space pero basta kusog lang ang imong current sa imong tubig. Kay ang koy man bisa pag gamay ang space maglangoy sila para binti. Always sila maglangoy. So, kung always sila maglangoy, always kapoy, murag tao ba kung hago kusog mo kaon or kaning kapoy sa trabaho gigas trabaho ka kapoy kusog mo kaon ang koy mo gyapon so kani sa imong filtration sir unsa pud ang mga imong pangbutang ani ay ang kani sa filtration ang tawag ani is vortex type so nag natay pump sa ubos so atong pump is naka connect diri dato siya naka deep siya sa kwan sa kaning fish pond tapos suyop siya so ang tubig ani is pasaka. So once pasakan tubig, na may mga filter, so ma-filter na to ang iyahan tubig na nagsaka. So pag-abot rin sa taas, medyo clear na siya, limpyo na siya. Pila pagka-watts ang yung gamit na niya, sir? Nga pump? 25 na siguro. 25 watts? Mm-hmm. Kanan sa imong kwan, sir, sa imong filter, bottle filter, kanan sa pagka-gakambyo, ana? Magdepende ko kay, sa kuha magod kay, everyday may kuga-water change, so dili kayo ko kuan sa akong filter nga mahug hugaw kay nama kay bagong tubig per minute. So kani siya akong estimate ani na nasa makuan ani almost 1 year na ni nga way limpyo ang akong filter kani. Almost 1 year na ni. Kay para asa po ni, unsa po pa ni? Kuha man siya kung mag ako kaugaling design ko rani kay in case kung gusto ko maglimpyo nama kayo paamo kay kuan dere kaning drain. Ako rani sa birahon tanggalon. Ah, okay. Para mag-drain din siya. Para dili kay hassle sa paglimpyo ba? So, sir, hamon ta sunod, sir? Aw, nato ta sunod sa likod sa mga goldfish na punta. So, karon, ato ta sa likod. Tanaw na to ang atong tumong og tinguha. Mao ang goldfish. Natalil ka nun sa iyahang backyard. Tanaw na to kung unsa ang mga sikreto. So, muna akong kuhaan akong fish pond dere sa akong holding tank.
a holding pan nako sa akong mga goldfish. Goldfish og koi. So, mo ni akong tulog ka fish ponds. Kaning aquarium is holding tank ni sa akong mga females. Gisagol ako da ang Ryuken, Rancho o ang Uranda. So, gani sa mga selections na nako ni siya. Special tank po ni para sa mga Ryuken o Dimikin. Actually, ang uban na ni is breeding na nako ng mga Ryuken. Ang Dimikin ani mga kipalit na ako for collection or for breeders pohon. So guys, muna akong breeding ng Spartacus Uranda. So kani sila, muna akong second generation sa Spartacus. So hopefully, makabreed po tayo pohon sa kuha ganing third generation para ma-maintain nato ni nanika fancy. Itong nasa line, aning imported line. So mas gwapo yung natay sa itong breeding na imported line para makaproduce po tayo mga nice food kayo na goldfish. So kani siya dire sa akong mga laki ng mga goldfish. Lucky lugar siya tanong dari, sir. Lucky ang mga country, ang mga goldfish. So karon, sir, kay naghisgot naman tag-breeding, unsa ko na ito pagpili sa babae o lalaki? Of course, kay di mo siguro tama ka-breeding. Taga na tagbutan di mo taka-identify o lalaki na siya o babae. Okay, so mag-start sa female para ma-identify ni mo siya basta mga inana na kadagko. Kung i-compare ni mo sa male, ang female is thicker ang iyang kuan, thicker ang iyang lawas compared sa male. So mas dako og tanawon ang kuan, ang female mas dako siya glawas. So another pud nga ways para ma-identify ang kuan, ang gender sa isda is diri sa iyang anal tube. Di kani sa iyang vent niya kani. Oops, sorry. So makita ninyo, na siya murag gawas. Aga protrude ba nga? Oo, aga protrude. Sa tube. Oo, sa iyang tube niya. Ang anak? Kanaw. Lubot sa bullpen, pre? Nya, mas dako siya. Mas rounder ang iyang tube. Mas rounder siya compared sa kaning male. So kani mo ni akong kwan, kaning first generation sa ako ang Spartacus line. Ang parents ani niya is kaning kwan na nanay bloodline sa imported. So mong medyo dako siya. Cross siya sa kaning sa duwa ka linya. So mo ni siyang result. So, kung saan ito pa-identify sa gender sa male, unlike ganiha, itong explain sa female is, mas dako o lawas ang female compared sa male. So, nakita man ninyo karon, so atong male is, dili kayo siya dako. Kaning word, dili kayo siya round. So, medyo thinner gamay ang kwan ang male. Na sila ginatawag nga white spot dari sa pectoral fin. Tanan yung laki na agay, nana? Oh, tanan laki. Sa male o sa female, ang sa male is medyo nakalubog siya. Tapos ovulated ang iyang forma. Unlike sa female nga mas dako, nga medyo nakakuan siya, nakalabas gamay, pero sa male is medyo nakalubog siya. So muna siya. Naay two types of breeding, naay manual breeding ug naay natural breeding. So karon i-demo na kung saan ang sa manual breeding. Dapat ang bayog ang laki, nakastay na siya og kuan mga 2 days sa imong breeding area. So nana sila yung murag ginatawag nga ligaw 1 stage. Inanira, so once nga humok na lugar ang tiyan sa bay, kanang kahit lugo na gud siya, so imong iyang i-press diri. Diri na nimong press na. Or ang uban, ginaana nila pag pressing sa kwan. So, nana na siya magawas ug ang itlog. So, pag ana ni-press ni muna, magawas ng itlog, so muna na siya. So, next po din ka sa laki. So, press ni mong laki, try na ito kung nabing. Kana siya, sperm na niya. Kana, sperm ng white. So sample lang tong sakuan sa bike wa gitu si oh kana muna yung sperm then imong i-mix mix nimo para mo attach tong sperm sa kuan sperm sa male dito sa mga itlog para ma-fertile ang itlog. Napoy style pod na ilang ginabuhat is inani pod ilang ginamit daan ana. So press diri sa kuan sa bike, press pod diri sa laki. Mag-meet na dahil ng kuhan ng sperm mukhang kapang egg. Pag after ana, pa-online mo ang... After ana, kung satisfied na ka, hurot na, feeling ni mo nga hurot na ang itlog, then, pa-online mo ang laki o bay. Then, ang style, butang na dahil na siya aerator. Nga hinay lang ang kuhan, hinay lang bubbles. Nga, basta kuhan, igaw lang siya nga makakreate lang siya nga gamay nga current kaya para ang katong mga sperm magsigig travel. Mukha na ito niya itlog nga wala na kuan, wala na napikitan sa kuan, wala na atachan
sa sperm. So ana lang. So ang ubang ani ginamix as in gimix nila. Then stay lang din for kwan for sa kwang experiences gina stay na ko siya og 24 hours. 24 hours din ay ako mag water change. I-water change na ko siya. Okay. Dili tumapil. Ginamikit naman to. Ah, mapikit rin niya sa kilid-kilid. Pag ana ni pag mix nimo ang itlog gid na mapikit din to. Ana, either na na din namikit. Ana siya. Pwede na ba siya nga pagkuha sa bayag sa laki? Dili naman siya labtan ni yung mangulat na ka nga mag-hatch na. Sa akong experience kay makakos og kwan, makakos og fungus. Ha? Ito ang problema, mangod, unsan, pag hindi nga pag mag-water change ka, dili mga kwan ng itlog. So, ang akong style sa water change is, so, muna gawin akong kwan, muna na akong... Nanaitlog. So, di ba akong style, ihumul man ako. Humul ako. Ako lang na siyang ipilap, bay. Pilap-pilap na ako na sa tubig. Pag saka sa tubig, takilid ang gamay, igol na siya mag-wash out. Ang katong, ang mga slime, kaya magluto ang magina. Magluto ang slime na i-wash out na din ako, iabo. Pag iabo, muna to. Water change na ko. So, mga gina, okay rin technique. Okay rin yung din. So, technique lang na ako na. Abo sa uban, kaya lahi mo po dila. Kung sa ako, personally, technique. Personal technique na siya. Mga pinagbabawal nga technique ba. Pila po na siya kakuan, sir? Pila po na adlaw na ma-hatch ang egg? Sa akong experience, yun by 2 to 3 days. 2 to 3 days mag-hatch na siya. Sa uban, na ilang ginahingong umabot pa 7 days. Pero sa akong experience is, kuha na gyan. 2 to 3 days. Pag muabot pa kay 5 days by, murag alanganin na kayo na. Murag malangan na kuha na. Murag dili na gyan. Dili na gyan. Then, mailhan magiging punin mo siya. Kay pag patak niya o gana, kuhan, patak niya na mga 2 days by. Yan, kung dili pa siya mag-hatch. So, waiting ka for third day. Nakay makita ginana nga mata itom sa mismo sa itlog. Pero wala kay makita, plain lang siya, something na na ang imong itlog bugok. Wala siya magkano, wala siya ma-fertile or wala siya ma-develop. Sir, sa pagpili nimo og kanang material sa nga i-breeding, unsa pud ang mga qualities? Kinahanglan ba nga show grade nga isda imong i-breed? Ang sa kuha lang dili necessary nga ang imuhang isda is kaning pag show quality ang imong i-breeding. So ako mag-base gyapon ko sa genes gyapon bay sa yang line. So kana gyud bloodline yun ang pinakakuan the best imong kwan. Once makikita ka sa kwan sa linya sa isda, makita nimo sa ilang itsura. So nagi tendency gyud nga inana gyud ang anak pud. Kay sa breeding magod kay nay istorya nga 70% tapos istorya nga 80% nga muliwat gyud sa mama. Sa male, guwapo gyapon nga magguwapo ka sa male pod nga kuan, nagguwapo gyapon og line. Or mas guwapo nga pareha sila og line para ma-maintain to nimo nga hitsura sa isda. So, kiniya kay hisgot ba sa kuan sa atong manual breeding, so karon sa kuan buta sa kaning natural breeding. So kani sample lang nato kay umatay isda nga breeding. So inani akong style sa kuan sa kuang natural breeding. So dapat gyud first gyud ang imong preparation gyud isang tubig. Dapat ang imong tubig mature enough na siya o kaning limpyo. So mga 3 days stock, okay na kaya na siya. Then always magkuhan ka sa temperature kung maayo ba ang temperature sa panahon. Dili ba siya galang ulan. So ang tubig, dili kayo siya bugnaw, dili po kayo siya init. Warm and lukewarm na something ana. So muna akong kuhan kung ginagamit nga spawning map. Ang isda, first na akong ginabutang is ang female. Ibutang na ako siya mga 1 day. Palangilangin yun na ako sila, paanan ako sa tubig. So, sarap din ako, butang pa din ako sa aerator para magkuhan sa tubig, mag-oxygen sa tubig. Then pagka next day, ayun ako ibutang laki. Pagkagabian or pagka next morning, mag-breeding na sila. Ang ilang swimming behavior na yun, makita na mo mag-chase ang laki sa bae. Buto sa bae, nag-start na sila, gaspawning na. Kinabanggaan sa laki ang bae. Kinabangga-bangga nilang duwa. Hantod makarelease ang bae yung itlog. So kung once makarelease na ang bae yung itlog, ang laki po, mag-start na po siya, release po sa iyang sperm para mag-fertilize itong mga itlog. Sa ako ah, basta kuha na, dili na mula kag ang laki. Basta dili na mula kag ang bayong lalaki. Oo, kuha na dahil yun. So, ginalive na ako siya for 24 hours. Kung gusto ko mag-water change, ginapill up lang na ako ni siya or either ginaana lang na ako ni. Ginayabo lang na ako siya.
or mag pilit naman ang itlog, no? Okay, ang mga itlog dili man siya mataban kay naka-stick naman siya sa diri sa kuan. So muna akong style, di ko na ako siya yung small space kay para ang sperm gid sa iyang kuan ma-compress gid sa tanan. So mupikit gid ang sperm sa kuan sa itlog sa bai. Kay kung open or unlike ina na style kay uban na mag-style ng kuan. So ang either ang mga kuan itlog na adra ang itlog yang sperm pwede mag-scatter dire. So may tendency nga uban itlog dili mapikita sa sperm. So after kung magka-hatch na 1 week, iyabol na ako na sila. So mabilin nga hugaw, remove. Ana lang. Ug ang kanibo dayong spawning map na magina sa mga itlog nga namikit. Kuha na din ako sa. Kato mga wala nang hatch, na din namikit na bilin. So ama magagawa sa gid ang mga pispis na dayon. So mga kahabi, I hope nga daghan mo nakatunan sa atong episode karon regarding sa pag-breeding sa isda. So kung gusto ninyo mag-engage o breeding, i-apply ninyo ang knowledge nga gi-share sa atong banggitan nga breeder sa Spartacus line nga si Jum Cuso. So mga kahabi, wag ini may money. Nakakuha na sad mi sa linya ni Jum Cuso. Iyaraban ning groom. So mga kahabi, dako kayo mong pasalamat sa tanan nga nag-like, follow, comments and share sa among mga videos. Nalipay mi nga sa among journey sa fishkeeping as mga newbies, kanunay mo na adiha nagsubaybay sa moa. So before I end this video, shout out sa tanan breeders nga kanunay open ng ilang pertahan sa pag-accommodate sa among mga pangutana ug walay puas nga pag-share sa ilang mga knowledge para sa atoa nga mga newbies. So naatay sayings nga knowledge has no values unless you use and share it. So that's it guys. See you in the next video. Peace.